lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog taman nimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mos balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, panigo arin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imong mga pulong, nindot paminaon kung ikaw mo hungho. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kung di nakaganahan. Kusukay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Guwapa kay ka, kaayo mong duklon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Pagkapait palandungon ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko kaway laming ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananom o kamuti kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Bahalag maniguang, bahalag mga paha. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. At gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental motugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason
Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagagbahog ba maura na? Nabikil dayon ka? Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Why lain? Bernie Bitok-Bitok. Jopay, kamusta ka na? Palagi kitang pinapanood, nakikita. Jopay, pasensya ka na. Wala rin kasi akong makausap at kasama. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Ngayon, dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Aalis tayo sa tunay na mundo. Jupay, Jupay. Good morning, good afternoon, good noon, good evening. Hey, kamusta mandalan? Maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi Kung unsa man may oras na minaw karon. Hello sa indalanan niya na po ang programa. Nga pawala sa kalaay, pawala kadyod sa problema. Ang programang walay politika, puro lang yun pakatawa. Kauban, si Brother Bernie Bitok-Bitok. Mahirap, mahirap, mahirap ang maging Ito po ang Gugmang Giahak Live Comedy Drama. Aming bahay, di tayo Musta mundalan, mga bossing, musta mga bossing, mag-tunay na mundo. mga madam, sa tanan mga dalaga, Di tayo mag-aaway. mga single mom, mga balo, o mga biniyaan. Tunay na mundo. Mayong adlaw ninyo diyan. Naminaw sa ato, Tibuok, Mindanao. Sa Caraga Region, Radyo Serbisyo 94.3 na Sipit, Agusan del Norte. Radyo Katribo, Philippines. Diha sa may Butuan City. Mga bossing, maing adlaw ninyo diyan. Direta sa Misamis Occidental, Partner Radio 94.9 Oroqueta City, 97.1 Mix FM Plaridel, 92.5 Mix FM Aluran. Maayong adlaw diri sa may Cotabato, 100.7 Tambuli Infinite Radio Kidapawan City, og sa 100.7 Metro FM Tibalog Santo Tomas, Davao del Norte og Davao de Oro. Og
napay madugang sa Surigao. Itasa Pohon Surigao, karon na pong mga simanaha. Mag- Salamat sa inyo ha. Aalis tayo. Simulan na po natin ang ating mga kalingawan. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Hangusa. Dear Brother Bernie, Bitok Bito. Mayong adlaw kanimo Idol Bernie Bitok Bitok. Og sa imong mga suking tigpaminaw. Og sa mga nananaw sa imuha sa Bitok Bitok University. Ang university nga pwede ka managpa og instructor. Oy, by the way, ang atong before ta mga tawa, before ta maggitik-gitik, sunod sa gitik-gitik, ana-ana na dayon. Ang atong gugmang giaha kay hatid sa atin ng Ashigo Plus Herbal Capsules ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Susantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood, taas kay ako ang sugar, kung naapag kong kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom wasigo ang akong BP, mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Ya karon kaluoy Ginoo, nga niinom na ko gasigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lag 170. Ang ako pong BP, mabot na lag tag 150, 130. Dako kay tabang na kong asigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance sa akong lawas, ug dili asigo na lang gid akong gi-maintain. Kay affordable na sa bulsa. Kamo mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang asigo kay makatabang din na to. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Mag-Ashigo Plus Herbal Capsule na o mag-Ashigo Plus Herbal Coffee. Unsa day sagol ang Ashigo? Nganong daghan naman kay ganahan gagamit ani? Shout out diya sa Misamis Occidental.
Ang main ingredient sa atong Ashigo Plus, ang gitawag nga ashitaba. Nakadungog naman mo aning ashitaba. O i-google ninyo para madali ta. Ang ashitaba mga igala, mauning mga usa sa mga sekretos mga Hapon. Ngano sila dito mga bisag idaran na baskog lang gihapon. Matingala ka dito bisag 80, 90 na anyos akong bati pagyapon, mubaklay pagyapon. With proper diet, with exercise, kaning ashitaba usa ni siya ka herb. Nga gaturok niya sa Japan mga igala. Nga good source of potassium ug uban pang mga minerals na makatabang makaregulate sa blood pressure ug reduce sa risgo sa heart disease. Mga bossing, mga madam, before ta mga tawa, kani seryoso nga butang. Kung kamo perminti taas inyong blood pressure tapos feeling ninyo nga murag okay raman ko gibati nga daotan ay gyud mo kumpiyansa. Kung taas galing inyong blood pressure, pasabot ana na something wrong. Ayaw mo pag imingon lang mo nga murag wa mo koy gibati, okay raman ko. Tamayon mo nga, ni man ko tambok, niwang man ko, ay gyud mo kumpiyansa, kasagara ra ba, nangamatay sa aneurysm, nangaigo sa heart attack, or sa stroke, tungod sa grabe nga kumpiyansa kay nagsalig kay walay gibati nga daotan. Kung taas na gali atong BP, pasabot ana, duwara na karason posible. Posible ang inyong agianan sa dugo, medyo guot na. Munang galisod na ang inyong kasing-kasing sa sigig pump. Or puno na sa kolesterol ang inyong mga dugo. Lapot na kay ba? Munang galisod na kaayo og pump ang inyong mga kasing-kasing. Hago na kayo. Mao nang grabe inyong blood pressure. Ayaw kumpiyansa mga madam. Ayaw paghulat nga dito na ta magkarakara manambal kung ni grabe ni worse na. Busa magmintenar o mag-inom sa Ashigo Plus Herbal Capsule o kung magkape naman lang mo, Ashigo Plus Herbal Coffee. Kini maayo sa mga heartburn, stomach ulcer, high blood pressure, high cholesterol, gout, constipation, allergy, smallpox ug food poisoning. Ang nakalami pagid aning ashitaba nga sagol sa Ashigo Plus. Ay mo kalibog ang atong produkto Ashigo Plus. Ang iyahang usa sa main ingredient sagol niini kaning ashitaba nga herbal. Ang nakalami pagid ani niya anti-aging properties. Mo nang matingalam mo sa mga Hapon nga bisag 90 na. Murag bata-bata paghihapon. Di para nato dire sa 60 na. Agoy, murag tiguang nagit kay tanawon. Bosa mga nanay, mga bossing, mag-Ashigo Plus Herbal Capsule na. Testingin ninyo, available ni siya sa radio station na inyong gipaminawan karon. Again, ang atong Ashigo Plus available sa atong radio station nga gipaminawan karon. Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Testingin na ninyo mga igala, ha? Mayong adlaw ganimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Noel. Ako ang pinakaunang anak, so ako ang first Noel. Noel. Okay, Joker.
Itago na lang ko sa pangalang si Noel. Na ako'y nagustuhan sa akong opisina. Nga itago na to sa pangalang si Lovely. Pagkagwapan ni Lovely. Cute kay naong. Sexy pag yung kaayo. Every time mo agi na siya sa mga atubangan sa mga kaubang lalaki, sus borag yun may mga irong buang. Nakayong yun ko nga, di yun ko pansinon ani ni Lovely kay di man tayo tsuraan. Nalipay pag yun ko kay na-assign siya sa akong team. Pero lagi nakaingon mang yun ko nga dugay na mga ko nga ulit tao. So wala ni. So munang giingon nga kutom na lang ta sa tanaw ni ini. Di biro ang sumulat ng awitin para sa'yo. Para akong isang sirang ulo, hilo at lito. Sa akin pamina ng piano, tiglad ay pilit nilaro. Baka sakaling merong tono, bigla na lang umusbong. Tungkol saan naman kaya awitin para sa'yo. Di biro ang gawing sukat, ang titik sa tono. Sampu man aking diksyonaryo kung ang tupay. Boss Noel. Boss Noel. Oh, saan Brad? Boss, grabe boss. Gwapa kayo na itong kauban bang o boss. Lami kayo bong kagon iyang tinapok boss. Bitaw, ikaw ay sugon na sa na imong kuan ko eh. Yung pagkamanyak ni mo ko eh. Ala bang boss. Ikaw basta na yung mga bag udri mo din eh. Mong pangtripan din mo. Di bang boss. Ang ako lang boss bang lami kay boss. Gahapon boss kita ka boss. Iyang gisulo boss. Nakaleging siya boss. Hulma kayong lubot boss. Alami lagi boss. Stay ay pagingana bi. Ikaw madamay tanay yung pagkamanyakis ni mo ha. Kabita, boss. Maluoy lang yung kunin mo, boss, bagay. Hantod ka rin, boss. Kuhan lang yan, mga boss. Single lang yan pong ka, boss. Huwag yung ka makatilaw himaya, boss. Ay kabalaka, boss, kung magsawa na kuhan niya kung mga babae, mga uyab na ko, boss, tagaan tagag isa, boss, ka ng mga slightly used, boss. Unsa kay maayo kung tanggalon taga-dris trabaho. Binuhang rebos. Sa mga boss may binuhang rebos. Ay, pag... Ulok ka na. Nalabo si Lovely mo. Pagkagwapo mo. Tarawa, lamia mo. Magandang dilag Grabe, boss. So, agay. ko yung nabiha. Grabe, boss. Buak kayo, boss. Kadyo lang, boss. Kadyo lang, boss. Kaya diskartian sa nako, boss. Buak yung tinapok ani boss. Buak yun. Bahala ka na. Hi, Lovely. Good morning. Hi, Lovely. Hi, Sir Noel. Padamay. Wak ko gitagad. Yes, Lovely. Maing buntag. Nag-hi sa mo si Kokoy, oh. Ay, ikaw ko ginananan ni Kokoy, sir, kay manyakis kayo. Grabe.
Hindi totoo yan. Isang pandaraya yan. Kapoy ka na sa sir, feeling gwapo kaayo. Sus, abi ginagigwapuhan ko ng iyang mag-gym siya. Mura siya si Kuan Johnny Bravo. Grabe kay ka lovely. Ay, magana lovely. Kabalo ka lovely kung kabalo ko nga single pa mangga. Kabalo ka kung diri ka mo padulong sa ako. Sus panggaong kita kay mo, kita kag Reyna ba? Bahala pag himong ko ni mo Reyna, biyaan ta ka eh. Di ko gana ng mga laki ngay nga ng mga pamati kaayo. Tanawa ko tagam ka. Ana maging mga babae sir. Kunwari pakipot-kipot ba pero actually ganahan sila ning ianding alawat sila kanang gajem sila kanang gajem ba. Kita ka ng gajem? Aning mga lawas sa mga gajem. Pala ka nito koy bi, gabad trip lang ka. Yani ko dili para sa imo diri ko kang Sir Noel. Sige na, pasin nito koy. Sige sir. Bye lovely. Lovely. I love you. Sinsya na ka ni Kokoy Ay, okay lang sir. Anad ako sa anang mga lalaki ng maying ana, oy. Pamati kay siya sir, oy. Abi niya, madaladala ko na iyang pakita-kita siyang muscles. Sa Tod, anong naman ka din Di ba dito mag-assign speakers? Na sir, gusto ko magpatudloan ni tanan sir, oy. Sige. Okay, lingkod lang siya. Sir, naday ko'y gidalang nga sandwich day, sir. Gibuhat sa akong mama, sir. Baragdagan raman ni sir. Pare sa imong kape, sir. Sugbusog man ko. Pero sige, salamat Maulagi, sir. Sir, tinutod, sir, nga ulitaw pa ka, sir. Uy, medyo lang Unsa naman Unsa nga ng mga pangutanan Barag na personal na lagi ni. Ay, ulitaw pa. Nga naman, sir. Choosy kay ka, sir, no? Way, nakagusto. Uy, nakagusto na to. May magwapo ta pa ni Kokoy nga Kokoy Damacho. Kita, ultimora man na itong dagway lagod lang ga. Sumunang giingon nga magulat-hulat na lang ko ani. Ang problema lang base niya time is up ba kay mula pa sa akong edad sa kalendaryo sunod tuig. Ambot sa kahag na pay makagusto na to ani. Ngano nakiingon man ka sir nga walay makagusto nga gwapo man ka. Tokan sa dana. Kabalo ka lovely, di ka ngay magpasipsip nako. Ay kabala ka pag makita na akong tao nga may mo trabaho, ay problema na sa ko Sir, wala gyud ko nagpasipsip, sir. Sa tinanay lang bitaw, sir, pag sulod na ako diri, sir, ikaw gyud akong una napansin, sir. Ha? Sa'yo una napansin? Lagi, sir. Sa tinanay lang, sir, ayaw lang kalain, sir. Kung physical appearance, sir, siguro kung 10 ang highest, nara ka sa mga kuan, sir, mga 2.5. Layo po doon, wala ka pasar. Binuang lang, sir. Pero kabalo ka, sir, akong ganahan sa imo, sir, kay una, hinlo kay katanahon, sir. Mao ba? Ikaduha, sir, hinlo katanahon, sir. Ha? Ikatulo? Hinlo katanahon, sir. Bitaw, sir, buotan pag yung kay ka, sir. Walang yung kakabalo, sir. Kanino ba ni mo mga office mates, sir, nakagusto man sila sa imo, sir, kay buotan daw kay ka. May daw kay ka mag-abi-abi. Mao ba? Di ba sa gumuto, anay? Lagi, sir. Basin ako lang nakasulti sa imo, ani. Hinlo kay ka, sir. May kay ka pamarog, sir. Siyempre, kailangan magkita kay ako baya ang supervisor. Ako baya ang bisor. Mao lagi, sir. Kabalo ka, sir, single biya pug ko, sir, og kanang ako bitang gipangita sa kalalaki, sir, kanang parehag gyud sa imo, ha, sir, ay. Kadyo. Nung sa naman, kapaspas ba ani? Di na nato nila nga ilangayon, sir, kay isa ka oras ram netong drama, sir. Sige na.
Alas sir, namula lagi ka sir. Oy. Sina magkwanta asa to lapit kalimong tudlon may kani tudlon ta ka kani. You're the one that never lets me sleep. To my mind, out to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. Ay, sus, kakusog sa ulan. Uy. Wa ko kadala sa akong payong. Tawagan sa nako akong speedboat. Barag mo balik siguro ko sa sulod. Lovely? Ay sir, napaka-dahidya ka sir. Dili ni ako. Kusog kayo ang ulan sa gawas, sir. Mao ba? Na ako'y payong diha. Sige lang, sir. Gitawagan na ako ang akong speedboat, sir. Sige. Sir, okay lang ba, sir? Dili lang sa ako magulat sa sulod, sir. Sige. Alisa. Nabasa na may nung ko eh. Kape. Gusto ka kape? Sige, sir. Nabasa kay ko, sir. Ay. Basaan ni mo eh. Sige. Asa pa rin ka muli? Layo pa, sir. Di tapit inyo ha. Di sa likod na to, sir. Sunod, magdala ka payong. Sige lang, pag umupay ni, yato dalang taka sa inyo ha. Sure ka, sir? Sige, ako ihatod sa mo ha. Tanawa, sir, Manong dagan yung ganahan sa imo, sir, kay buotan yung kang pagka lalaki, sir. Manong matingalag yung ko, sir, ba? Kung ano yung ka ba nga, wala pa kay uyab, sir. Juicy man kay ka, sir. Basi grabe mo mga standard, sir. Bahala, gwapa, basta kay lamion. Grabe sad siya. Magkukutsyosi ko, nang ako lang panggaon ko, mahalong ko. Pero saan taman nga, manggi magagusto na ako. Kabalo na ko, sir. Basig kuan ka, sir, BS. Bugnaw kag simod, sir, no? Maraming anak pod. Actually, sa una na ako'y nagustuhan sa college. Nag-best friend yun me. Sige, mig uban, anak. Abi sa uban nga, uyab na yun me. Pero, di ko gusto nga maguba mong friendship, so wag yun ko magpagawa sa akong gibati. Tamoto nga, naburusan siya sa akong barkada. Tapos dito na ako naibawaan nga, nakagusto na gid siya sa ko, pero mo lagi. Wa man ko nagpadayag sa akong gibati. Mo na ang resulta. Mao ba, sir? Muna akong giingon sa imo, sir. Ayaw pag, sir, Sa ikaw pa nag-ingon, sir, happy na kamula pa sa kalendaryo, sir. Pero sa bagay, sir, ay lagkabala ka, sir, kumula pa sa kalendaryo, sir, na pa may thermometer. Ambot ba nilagi? Ikaw, gwapa man ka, nung wa man sa kay uyab. Kuan, sir, nagulat sa imuha, sir. Ikaw na lalbi ko. Ikaw pasakay ko. Ano ba? Ay, napura na ko, sir. Sige lang kong pasakitan, sir. Ipaasa. Lain magkukumay gugma, sir. Ako ihatag-hatag tanan, sir. Tanan yun, sir. Tanan alom, tanan mga tanan pati singit. Ako yung ihatag tanan, sir. Eat all you can, sir. Mo na naitabo si mo, Mo na naitabo sa ako, sir. Naigugma ko, sir. Love na ako siya, sir. Gihatag na ako tanan siya, sir. Tanan yun, sir.
Tangin ding, sir. Ay, lahi man ang ni Ani, sir, oy. You are the one who makes me happy when everything else turns to gray. Yours is the voice that wakes me mornings and sends me out into the day. Hala, naibot ang tambutso. Mode na imong balay day. Mao na dia, sir. Actually, sir, ako raman na dia, sir. Sige. Tis nakatod na ko. Sige, kung yatod ta ka outro, di may hatod ta ka. Sige, matod na ko. Ay, sir! Di ka gusto mga pis, sir? Gabi naman. At tsaan lang, sir, tsaa. Di ko kayo naman tsaa. Soft drinks, sir, soft drinks. Sir, sige na, sir. Saka sa dito, sir. Kadyo lang kayo, sir. Nakoy, pasalamat na ako sa imo, sir. Ba? Sige na, sir. Sige na, sir. Sir na, sir. Sige na, sir. Sige. Ako saan i-plaster. Ali, sir. Dayon sa diri, sir. Ikaw ra diri? Ako ra gid, sir. Plaster siya na, sir. Kaya ako sang atiman nun, sir, ang akong kuan, sir. Kadyan lang kay sir, ha? Sir? Noon sa muli siya nga nagbrara man. Kadyan lang, sir, ha? Sir, okay na sa mo siya nga nagbrara ko, sir. Kay, kuan man good, sir, kanang... Basa pa din ako mga sinina, sir. Iwan ako nahaon. Tanawa ko sa kayong ulan, sir. Kadjud lang, sir, ha? Kanang... hak man eh. Lovely, mulakaw na ko. Kailangan na din kumadto. Kaya napakoy buhaton sa balay. Sir, kadjud lang, sir. Galaw-gaw. Nagpanti na lang siya. Sir, Ozay makasulti nimo sa akong panty ug bra, sir, bago na kong palit sa Shopee, sir, Terno, sir. Angayan ra ba ko, sir? Lovely. Murag di naman ni murag di na ni maayo basi kung sa isulti sa uban, murag di maayo ni Lovely nga kita ra biya duha na bilin tapos ikaw naking anak ka. Ngano, sir, di ka ganahan sa design sa akong panty, sir? Okay man. Kay kung di ka ganahan sa design sa akong panty, sir, kadyan siya, hubuon na lang ako akong panty, sir. Kadyan lang, sir, ha? Damay. Lovely. Ngano naghubo kasi mong panty? Sir. Usaba ko na, sir. Sir. Lovely. Ngano nisaba ka na ko? Sir, gusto ko maghiya. Tigidig, hiya. Tigidig. Sir, naka-experience na maka, sir, og ana-ana, sir. Say ana-ana. Naka-experience na baka ana-ana, sir. Lovely. Please, Lovely. Palihog, Lovely. Dili ni maayo. Lovely. Ayaw, Lovely. Basi ko niya, di nako mapugan ang akong kaugalingon, Lovely. Sir, ayaw pug niya ang imong kaugalingon, sir. Lovely, nako yung respeto ni mo. Lovely, ayaw. Please, Lovely, ayaw. Sir, ayaw ko respetuan, sir. Akong gusto, sir, nga bastoson ko nimo, sir. Lovely. Sir, nalagi ka panusok, sir. Nako'y flashlight.
Init lagi, sir. Nakaon. Ala, dako sa ulo ang nga flashlight, sir. Oy. Lovely. Please, lovely, din ako mapungkan akong kalinga. Please, lovely. Sir, ayaw pugni, sir. Ayaw pugni, sir. Lovely, sorry, din ako mapungan. Kana, sir. Ayaw pugni, sir. Ayaw pugni. Sir. Din ako din mapungan. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled, and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look, then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga Ashigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asitaba. So mauto kada gabi akong tangtangon sa kapsol dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapin nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Ashigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwerte cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga pana,
Malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talik danay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Brother Bernie! Brother Bernie Bitok-Bitok. By the way, ang atong gugmang gihagyatog kanato sa Biramax Capsule o Biramax Adult Coffee. Para na'y mahitabo, magbitbit og Biramax. Para walay pingis, magbitbit og Biramax. Kaning Biramax Capsule mga igala. Sa tinod-anay lang, di lang ni Bia siya ingon nga pampagahi. Muning nakalami sa atong Biramax. Ano itong produkto nga Biramax? Ang nakalami ani, dili lang ni siya ingon bitaw nga kanang muingon ka nga pampagahi lang. Kaya na may ubanggon mo, tumar ka ng tambal yun nga pampagahi. Tapos umagahi, umanadayon. Kaning Biramax actually, dagan kita gisagol ani nga herbal. Herbal, all natural ingredients ha. Walay laing chemical atong gibutang dia. Ang atong gisagol ani na ay pampagahi, pero nasa tay ginasagol ani nga gwapo pod sa atong panglawas. Sama na lang aning ginkgo biloba. Kaning ginkgo biloba usa ni siya ka herbal plant nga gikan sa iyang mga dahon nga dugay na kayo libo na katuig nga ginagamit isip tambal. Ang ginkgo biloba maayo ni sa atong brain. Kung medyo idara na ta, medyo bungaw-bungaw na ta, makalimot na ta, kinsa kayo to si katong si Kwan ba si na. Ang ginkgo biloba, nindot ni siya nga tambal para sa atong mga brain. Aduna ni siya anti-inflammatory o kaning atong ginkgo biloba sa tinud-anay lang, gwapo ni siya, maka-improve ni siya sa blood flow. Sa atong mga dugo, kay ang atong mga kaugatan, iyang ipaluagan para muluag, para makaagi ang atong mga dugo. Maka-reduce pag inisag anxiety o depression. Kaya naman ni siya ay antidepressant effect. Og makapabata. Bisa pa og 60-70, kumbati lang gihapon. Mao na ang ginkgo biloba. Usa lang na sa gas sa sagol sa atong Biramax Capsule o Biramax Coffee. Munang ay mo kahadlok busa akong mga kuya sa Eagles. Mao ni ang tirada. Pwede ra ko ninyo i-PM kuya. Ang uban no say kay ayo lang kuha lang sa karton kuya pa di kay halata kuya. Kay pati ang mga ate malipayon bisag way katawanan sige ngisi. Kay lamig yung kay epekto sa Biramax. Di lang pambagahe. Gwapo pa sa panglawas. Herbal, all natural ingredients, FDA approved. Available ni siya sa radio station na inyong gipaminawang karon. Kung asa mo gapaminaw nga radyo, diha available, palit na mo testingin ninyong Biramax. Tanan sukad na katisting sa Biramax, promise. Na kayong yun ko nga nindota gid ba? Nindot mo lang. Busa mag-Biramax Capsule o Biramax Coffee. Available sa inyong mga suking parmasya or sa radio station na inyong gipaminawan karon.
ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag kang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Day. Lovely. Ala. Wa ko kabantay. Nakatulog naman day ta diri sa akong balay, sir. Day. Palihog sa ko sa akong brief, day. Asan ako ni pwede itrapo? Sir. Lamian ni mo, sir. Ay. Day, first time pa ba ginako, day? Buanga, ay. May galing nakabit-bit kong Biramax capsule, tanawa. Bantog na namukaw kas kadlawon, sir. Yung anak kanindot ang Biramax capsule kay gabi, kadlawon. O tanawa galing, day. O, marang ni function na po, day. Sir, I love you. Tinud-anay na ba ni? Sir, sa mo kay kawa kaningon og I love you to, yung ko I love you na. I love you to. So pasabotan na, sir, uyab na ta, sir, ha? Ilan ta magsabaan niya? Walay problema, sir. Sige, day. Manarbaho para bata. Mag-ilis ako eh. Mulakaw sa ako tapos magkita lang taon niya sa opisina. Sir. Lagi. Sir. Lagi. Kita taon niya. Sir. Oh. But if you want natakoy hangyo ni mo, pi. Oh, saman. Kanang konser ba? I'd like to make Naoy, maulaw man ko, eh. Sus, karon pa ka maulaw nga nagkahubo-hubo na ta. Kanang konser ba? Na, ayaw na lang, sir, eh. Maulaw na. Sige na, yan, lakaw na lang, sir. Sige na, saman day. Kanang, sir, nakay 5,000, sir. 5,000? Utangon lang ako, sir. Halamon lang ako, sir. Kay naman ko ko'y bayron nun, sir, ba? Kanang, pwede, pero ay kabala ka, sir, bayran lang ako, sir. Sige, imo na lang ng 6,000. Ala, sir. Thank you kay, sir. Sige na. Kita lang taon niya dito, ha? Sige, sir. Ay, sir. Dobi, sir. Kini-function naman po na, sir. Ala, lagi eh. Sige lang, ibunal ko na lang ni sa kuan. Ibunal ko lang ni sa poste. Na, sir. Sayang man na, sir. Tiltilan lang ko otro, sir. Nakadawat na bita ko 6,000, sir. Basig maluyahan na po ko. Sige na, sir. Last na niya. Sige, sir. Kana, sir. Paspasi, sir. Para sa guys, sir.
pangandoy nga maka. Ay, sir. Oy. So magkanian ni makal sa opisina nga kabalo biya ka nga likay tag mga istorya. Nagimingaw ko nimo na. Bro, ito nakita ka niya sa balay na po ninyo. Lagi, sir. So may mo gusto. Ukis lang ko. So magkada kita sa to ay. Wala man ako manggila. Pagkisa ko bigimingaw ko nimo na. Ay, sama ka siya. Nadali na kayo na. Mga 2 minutes. Buang makita to sa mga tao diri maglikay tag istorya diri dito to sa inyong balay kay Anli dito. It all you can dito. Sige na, kadyad lang. Mga 2 minutes lang. Sige na, gimingaw ko na. Sige. Sige na, tama na. Pakuota ko, Bi. Uy, ikaw pagpuyo niya. Sige na, pakuota ko. Kadyad lang kayo. Pagpuyo. Sama ka. Sige na. Galog ka. Uy! Tama na. Ikaw samot yun kay ka. Unya ha. O lagi. Isa pa. Sige na. Unya na lagi. Lab, kajut lang. O saman. Nakay 3-5 diha. Ha? 3-5 kay ting bayad man day sa akong kurente sa boarding house. Pera makubi, idugang lang sa akong utang. 3-5. Oh, na. Love you niya ha. Bantay lang ginawaswasi ginaonyag tarong ha. Sige na. There are times when I just wanna look at your face with the stars in the night. There are times when I just wanna feel your embrace in the cold of the night. I just can't believe Noel? Madam? Noel. Yes, madam. Burag sa kadugay-dugay ni mo din nagtrabaho sa akong kuan negosyo. Burag first time ko karon nga nag-loan ka og 50,000. Para asa din yung 50,000? Wala lang, madam. Nanghilam lang ko, madam, kay nakoy project, madam. Maaw ba? Kay sukad-sukad, wa magiging ko kita sukad yun nga ikaw mangutang. Murag, karon first time yun ko nga nangutang ka og 50,000. Murag, nakayong yun ko nga, uy, murag, dako kaning problema. So, dili din yung nga na nagsakit. Kuan din na kay project. Yes, madam. Sige. Saling man pug ko nimo, di na ako nabutang ang interest. Kay kabalo ko nga may mang kamubayan, ha? No, naginaot ko nga tana makabot yun nimo na imo ang kuan. Imong gusto nga project nga 50,000. kapag ako ay nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Brother Bernie! Iaalay Bidog! lumigaya ka lang. Borang moabot na gid sa mga 100,000 ang iyang utang nako tanan. Apil ang loan nga ako'y nag-loan. Magwawalang kipunan. Tama pa ba ni nga relasyon nga? Di ko gusto magunaw na ang ipangwartaan ko niya. Pero first time ko ngayong ani na in love og naigugma niya. First time sa ko yung ani nga
ma-feel na ko yun nga nainlam na ko. Pero mo lang lagi usay magunaw na gyud ko nga Bakit nga ba mahal matag karon ug unya grabe na yang utang nako. Ta nag-loan pa ko. Ta karon bra gusto na po niya mag-loan ko sa co-op. Tama pa ba ni? mamahal Sa bagay wa may problema makabayad manung ko sa mga loan. kahit na may mahal ka na Pero basin lang ba nga sa ni pangwartaan ra ba ko ani o tinuod yun ni. hanggang kailan ako Unsay matambang ni mo ani sa ako brother Bird. bakit nga ba By the way, katong uban ang anay mga mangayog tambag, pwede mo mag PM sa Bitog-Bitog University o pwede po mo mag-email ka nako ha. Ay kalimti magpalit og Ashigo Plus Herbal Coffee, Herbal Capsule og Biramax Adult Coffee og Adult Capsule. Available sa radio station nga inyong gipaminawan karon og dool ninyo nga mga parmasya. Noel, di na mo matugka, di na mo mabati karon kung mayon kag unsa ka ka-inlove aning bayhana. Sa bagay, kung imo naon, wala man ka sa ilain, ikaw ramang gyud ka ha. Tapos, sa ikaw na po ingon mismo na yung nga, okay pa man sa ka, makabayad pa man sa ka. Kung imo nang ikalipay, nga magpahulam sa iyang kwarta, o nakita man po nimo nga nahigugma sa imuha, wa man ka sa ingon nga nag-cheat sa imuha, wa ko'y nakita nga sayop ni ana. Nalay uban ana masuya sus, grabe ba gipangwartaan na siya. Pero at the end of the day, wa man pud ka kagitulis, wa mo ka kagi-hold up nga giana kas kutsilyo. Sige, kundi ko nimo pautangon dunggabon ta ka. Wa man pud kay ngana. Wa man pud ka kagipugos. Again ha, kung utron, wa makakagipugos. Tapos imo ikalipay nga maghatag sa iyang kwarta. Wa man ka sa nag-cheat, nakita mo sa nimo nga nahigugma po siya sa imo ha. Ikaw nahigugma po kay imo na imong kalipay. Ako nakita walay sayop. Sagdi nang uban masuya sila. Imo man ang kalipay. Basta sigurado alang god nga wa kanya gibinuangan. Tawa man ka napugos, imuha man ang kaugalingong pagbuot. Reklamo na sa kung pagtanong mo nga di na makaya ang loan kay gamay ra kong sweldo, di reklamo pod akong di kanya ipag-loan tapos nausab iyang gugma gibiyaan ka kana mo'y klaro kay nga pangwarta. Pero kung okay ra ni kan, mistorya pa man ka siya, okay pa man ka mo. Imo man ang kalipay, ikaw may naigugma. Walay problema. Dagan salamat. Overtime na ko. Ingat mong tanan. I love you all. Bye!